makasinati og pag-uwan ang pipila ka mga lugar sa Visayas Region karong adlaw tungod sa shear line. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, uwano ng ubang parte sa Samar ug Leyte provinces. Ug pag-abot sa hapon, uwano ng ubang mga dapit sa Central ug Eastern Visayas. Matod sa pag-asa, hilabihang maapektuhan sa shear line ang Southern Luzon samtang hanging amihan ang mupasulabi sa Northern ug Central Luzon. Ug makasinatig mga localized thunderstorms ang ubang mga lugar sa nasod. Hangtod karon wa gihapon nakaapekto sa atong nasod ang gibantayan nga low pressure area nga nahimutang sa gilayon nga 1,275 kilometers sa silangang bahin sa northeastern Mindanao. Apan posibleng mamahimong bagyo pagbalik ang maong LPA sa mosunod nga mga oras. Ug kun musud na kini sa Philippine Area of Responsibility, pagatawgon na kini sa local name nga Bagyong Kabayan. Pahimangno sa mga mananagat ug sa mga maglayag gamit ang gagmayng mga barko nga magmatmon o gagmayng mga sakayan nga magmatmon gumikan sa amihan kay makasinati og dagkong bawd ang kadagatan sa Ilocos Provinces, Cagayan Valley Region, Aurora ug pipila ka mga lugar sa Quezon, Bicol Region ug Samar Island.